May padayong pagsupak ang mga empleyado sa National Food Authority NFA-Bohol sa ginagdaang rice tarification law ni Presidente Rodrigo Duterte. Atol silang flag raising ceremony kagahapon sa buntag, gipakita sa 30 ka mga empleyado sa NFA-Bohol ang ilang pagsupak pinagpagsulob ug itong nga panapnon. Gibasa ni NFA-Bohol Manager Maria Fe Vasco ang statement ni NFA Acting Administrator Tomas Iscares nga matud pa ang pagpasar sa isgutang balaod gikasubo sa minilyon ka mga Filipino farmers o mga empleyado sa NFA. Sumapa ni Vasco nga mura og giabandonar sa balaod ang mga mag-uuma din sa atong nasod. Iyang gidugang ang pagkakaron dili pa masinati ang epekto sa bag-ong balaod tungod kay duol man ang ting-ani sa Bohol og makapalit pa ang mga konsumidor og mga bag-ong bugas nga bag-ong giani. Niadtong nakalabang semana adunay miabot nga tos 32,000 ka mga sako sa NFA rice sa Bohol nga gibaligya sa NFA sa tag 27 pesos matag kilo. Kapan hangtod lang kini sa buwan sa Agosto. Maong mapugos ang mga konsumidor sa pagpalit og mga commercial rice. Gumikan sa bag-ong balaod, wa nay kontrol ang NFA nga ma-regulate ang presyo sa bugas humay.